paha kung mag-post siya, perting lamia. Nagsabot mi nga magkita na, kay naibog ko pag-ayo niya. Ug wala damha nga nagkita mi, pwerte na kong hibunga. Kadaghay bugas o pwerte niyang ituma, nagfiltera di ay maumigwa pa siya. Ginuka pa ang batiis o kikiun pa, nanimaho pagsardinas siya. Ug nauwaw ko sa tanan akong gichat kaniya, kay nanguyab ko niya lagi sa messenger. Grabe na kong diskarte. Siya nangutana kung tinuod ba ang akong feelings niya. Ikatawan ko niya o pinakalit, mitalsik pa ang laway nga bahog ang hit. Nahibong ko sa iyang itubag na ako, nga tikin siya o bastit ko. May rapod panahon karon, ayaw jug tuo dinha sa cellphone. Labi na dinha sa Facebook, daghan kaayo mga bakakon. Nay feeling single, nga virgin pa daw ug dili pa siya tikin. Kadaghay kabuang sa kalibutan karon, bisan og minyo ka pwede ka magsinggil. Bisan pagmaot ka gamiti og filter, sigurado na magwapo na ka.